Ang mga apostoles, pare. Ang obispo, pare. Ang trabaho sa pare, magsangyaw. Ang trabaho sa propeta, magsangyaw sa pulong sa Dios. Pare lang gihapoy gipasabot ani. Ang mga apostoles, pare. Ang obispo, pare. Ang trabaho sa pare, magsangyaw. Ang trabaho sa propeta, magsangyaw sa pulong sa Dios. Pare lang gihapoy gipasabot ani. Ang uban, mga tigsangyaw sa maayong balita. Mao man ang trabaho sa pare. Magsangyaw sa maayong balita. Ang ilahang pastor, with due respect ha, kung dunay pastor makadungog, dili intawon mo tigsangyaw sa maayong balita. Tigsangyaw mo sa maayong pangita tungod sa 10%. Mao nay katumanan sa giingon ni San Pablo Tito kapitulo 1 bersikulo 11. Kinahanglan pahunungon sila. Kay naghatag sila og kasamo sa mga panimalay. Nanudlo og mga pagtulunan nga dili angay itudlo. Tungod lamang sa ilang makauulaw nga tinguha nga mao ang pagpanapi. Kita bagod mo pare, kita bagod mo obispo, nagsuroy-suroy sa mga panimalay, sa mga membro, sa mga sabadista, membro sa mga iglesia ni Felix Manalo, membro sa mga saksi ni Jehovah. Di ba wala? Ang kusog kaayo magsakasaka sa mga kabalayan, sa mga inosente nga Katoliko aron manguha og membro, mga pastor, mga ministro, mga evangelist. Walay pare, walay obispo. Sunod, ang uban, mga pastor o mga magtutudlo. Ang buot ipasabot aning pastor, magbalantay. Magbalantay sa karnero ba? Shepherd. Magtutudlo. Kinsa ang tinuod nga magbalantay? Mao ang atong Ginoong Hesukristo. San Juan kapitulo 10 bersikulo 11. Ako ang matuod nga magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila usab kanako. Unya kining nagpatuo nga magbalantay, pero makakita og lobo nga moatake sa iyang karnero, malaga ni. Ngano man, dili man ni tinuod nga mga magbalantay, mga sinuhulan man ni. Tungod man ni sa 10%. Atong basahon ang San Juan kapitulo 10 bersikulo 12 mga kaigsunan. Unsa giingon ni San Juan mga kaigsunan 10:12. Giingon dinhi mga kaigsunan with due respect sa mga amigo nato nga mga pastor nga makadungog dinhi, dili ni ingon nga pagpangdaot sa inyong kaugalingon ha. Matod pa dinhi San Juan 10:12. Ang sinuhulan mudagan inig kakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay o dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero o patibulaagon o patibulaagon. Hiya mo na. Ang tinuod nga magbalantay sama ni Ginoong Hesus andam sa pagpakamatay tungod ug alang sa iyang mga karnero. Ang mga pastor sa laing sikta mahadlok aning pangutanon, magwali aning kilit-kilit, magpakamatay ba noon? Pero obispo, pare, kadaghang mga obispo nga nahimong martir tungod lang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Wa gyud pastor nga gidungog nga nahimong martir. Unsa man ba kahimong martir? Mahadlok aning pangutanon, magpakamatay pagkatungod ug alang sa mga karnero. Unsa ang tinuod nga pastor? Magbalantay sa karnero. Kinsa ang matuod nga pastor? Ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa si Ginoong Hesukristo? Hebreo 3:1. Siya mao ang pangulong pare. Buot ipasabot mga kaigsunan, ang tinuod nga pastor pare. Kanang pastor nga dili pare, piki. Sama ni Ginoong Hesus. Matuod nga pastor o pangulong pare. Unsay trabaho sa mini o piki nga pastor? Tigpatibulaag sa mga karnero. Kung atong basahon ang Jeremias kapitulo 23 bersikulo 1. Kung sa King James Version giingon diha mga kaigsunan, pagkaalaot
ninyong mga pastor nga nagpatibulaag sa akong mga karniro, nag-ingon ang Ginoo. Unsay trabaho sa mini nga pastor? Tigpatibulaag sa mga karniro. Ang matuod nga pastor, magbalantay sa mga karniro. Mga membro sa laing sikta, asa man gikan? Gikan sa Katoliko. Kinsa may tag-iya ng mga katawhan nga mga Katoliko. Ang tag-iya niya na once nga ang usa ka Katoliko binunyaga na ang tag-iya niya na mao ang obispo pare. Unsa giingon sa ni San Juan Kapitulo 10 bersikulo 1, ang sambingay mahitungot sa turil sa mga karnero. Kinsay tag-iya sa mga karnero? Mga katawhan, ilabi na mga Katoliko nga mga binunyagan, ang obispo. Kung sakop sa iyang diocese, ang tag-iya obispo. Kung sakop sa iyang parokya, ang tag-iya pare. Unsay giingon ni San Juan Kapitulo 10 bersikulo 1. Unya miingon si Hesus, sultihan ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan inig sulod niya sa turel, kaning turel mga kaigsuonan, retirado ni sa simbahan o iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan og tulisan. Kini bang mga pastor nga magsuroy-suroy, magsaka-saka sa mga panimalay sa mga inosenteng Katoliko, nananghit ba ni sila sa mga obispo? Nananghit ba ni sila sa mga pare? Di ba wala? Buot ipasabot, natuman ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. San Juan 10:1. Og niya miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tawo kuno nga dili moagi sa pultahan, wala na sila moagi pultahan. Nga naman, let's man ni sila saka sa balay, wa man ang hit sa tag-iya. Ang giingon din ang tawag kawatan o tulisan. Manguha og membro nga dili man ang hit sa tag-iya. Mao na giingon din San Juan 10:11.